Usa ka ATM machine sa Mandawi City nga wa na maggamit kay giguba na lang sa wa mailing mga responsable. Si Nico Serino adunay exclusive live report. Nico? Yes ba, padayon pa nga gibisigahan karon sa Mandawi Police kining kaso kundiin nalungagan ang usa ka automated teller machine sa Maydan AS Fortuna. Pabilin nga out of order ug dili magamit kining usa ka ATM machine sa usa ka bangko sa Maydan AS Fortuna, Mandawi City. Kini human giguba sa wa pa mailhing tao Domingo sa gabi. Nadiskubrian nga dunay dakong bangag sa atubangan nga parte sa ATM. Sud niini nakuha ang moabot sa 29 ka mga nagkalain-laing ATM cards. Sa investigasyon sa kapulisan ug taga-bangko, wala hinoy nawa nga kwarta sulod sa machine. Gituuhan nga gituyo ug bukbok ang makina. Baka kasi ang perpetrator is medyo lasing or something na tawag dito or nanakawan niya ba yung ATM. So yun pa ang pinag-aanuhan namin. Padayon pa nga nag-follow up ang PNP ug mangayo og kopya sa CCTV aron mailhan kung kinsa ang responsable. Usa sa gitan-aw kung kaso ba kini sa ATM skimming. Apan mas bugat ang pagduda nga napahimong tanlang ang machine sa usa ka customer nga nakaon ang iyang card. Kinukuha pa namin talaga na lead dito is baka kinapture yung ATM nung tao tapos nagalit siya kaya winasak. Gisuwaya namo pagkuha sa habig sa bangko apan wa sila mo issue og pamahayag. Sa pagkakaroon bab, ang gisusi nga anggulo sa kapulisan, malicious mischief kining nahitabo. Wa pa nila hingpit nga gisalikway ang anggulo kung doon na may tinguha nga skimming o pagkawat sa kwarta sud sa makina o kini pa ang padayon nilang imbestigahan o gipangayuan o kopya sa CCTV aron matino kung kinsa ang katapusan nga mihimo og transaksyon sa maong nga makina. Sa pikas bahin bab, sa lain nga balita nga nahipos karong hapon, dunay gibanaban na moabot sa 3 milyones pesos nga balor sa gituhang shabu ang nasakmit sa buy-bust operation sa kapulisan sa barangay Bulacau ning Dakbayan sa Subo. Hiniusa kining operasyon sa Police Drug Enforcement Group sa PIDEA ug sa Pardo Police kundiin nadakpan ang usa ka nailang si Jeremy Bastatas, 36 anyos. Moabot sa 450 grams o gibanabanang 3 milyones pesos nga balor sa gituhang shabu ang nakumpiskar gikan sa dinakpan. Sa interview, gihimakak niya nga iyaha kadtong maong nakuha nga drogas o giingong gibilin lang sa iyang agawon nga matud pa duna kunoy laing taw nga mo pick up niini. Padayon pa nagipaladman sa kapulisan ang investigasyon kabahin niining maong kaso. Mao kanang latest bab natong nahipos gikan dinhi sa gawas. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.